Gisugdan na og tukod sulod sa University of Southern Mindanao kun USM dito sa Kabakan North, Cotabato ang building alang sa College of Medicine kagahapon Abril 27. Usa ka groundbreaking ceremony ang gihimo aron sugdan na ang 77 million pesos nga building. Gipunduhan kini ubos sa national nga gobyerno ug nasulod sa General Appropriations karong tuig 2022. Dungan sa groundbreaking kagahapon, formal sab nga gipahigayon ang inaugurasyon sa Doctor of Medicine program nga gisugdan na ang pag-abli niini niadtong milabay semester ug kasamtangang nagadawat og mga enrollees. Ang USM, usa ka universidad nga gipanag-iyahan sa gobyerno. Dili maglisod ang mga estudyante sa College of Medicine kay dunay hospital ang eskwelahan sulod sa campus. Ug aduna usab kini kurso nga BS Biology ug BS Chemistry nga apil sa preparatory course alang sa College of Medicine. Nagpasalamat si USM President Francisco Gil Garcia sa national government tungod sa bagong proyekto nga dakong tabang alang sa kabataan nga Cotabateño nga nangandoy nga mamahimong doktor. Nagpasalamat sab ang mga estudyante tungod ang pag-abli sa kursong medisina sa USM aron dili na sila moadto sa layo kung mo-enroll sila sa kursong medisina. Gisuportahan sa probinsyal nga gobyerno sa Cotabato ang proyekto. Mitambong sab atol sa groundbreaking ug inaugurasyon ang ubang opisyal sa USM ug mga opisyal sa probinsyal ug lokal nga gobyerno sa Cotabato. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.